Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Pa Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio in punto alas 6 na antak na sa buntag. Ano na pagkatod sa mga nag-una nga tulis ng mga balita karong mga oras sa itong nga top story. Trump mo pagawa og executive orders nga pagwagtang sa mga transgender sa US military. Sa balitang lokal, 76 anyos nga lola, kitigba sa lalaking napasmuhan. Sa balitang nasyonal, pagpuspon sa BARM parliamentary elections karong tuiga, gisertipikahan og urgent ni Pangulong Marcos Jr. Sa balitang internasyonal, bathing ritual sa Northern India, gipasuspinde. Sa atong balitang espesyal, lalaki na hagbong gikan sa atop human nga nanilip ngadto sa usa ka babae. Sa balitang negosyo, at 20.4 million metric tons, target nga maani karong tuiga sumala sa DA. Sa atong balitang sports, managigsoong Yolo nakadawat og pasidungog sa PSA Annual Award. Sa showbiz balita, Nikki Valdez nahilakip sa usa ka rock musical nga Next to Normal. Mga kabombo, maayo nga buntag ug welcome sa Tanga Bombo News and Views sa Morning Edition. Adlaw karon nga Huwebes, og pizza 30 sa bulan sa Enero tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandeleng. O kiniusab si Bombo Dario Formento. Karong pagsubay na sa detalye sa nga top story. Mo pagawas og duha ka executive order si US President Donald Trump alang sa iyang programa sa pagwagtang sa diversity, equity, and inclusion, partikular na sa mga military base sa US. Din ang usa ka executive order ang magdili sa mga transgender sa pagserbisyo sa Estados Unidos militar o gitingwa usab ni Trump nga tangtangon ang kaning direktiba ni kanhi Presidente Joe Biden sa 2021 nga nagtugot sa mga transgender nga magserbisyo sa militar. Samtang ang bag-ong executive order maghatag og mas istrikto nga mga lagda kabahin usab sa paggamit sa pronoun o gender identity o hingpit nga magdili sa mga transgender nga magserbisyo sa military. Sumapa sa White House nga kini usa lamang kabahin sa mas lapad nga away bato usab sa gitawag ni Trump nga gender insanity. Dugang panini nga nagplano usab si Trump nga ibalik ang mga miyembro sa militar nga gipalagpot gumikan sa giingon nga pagdumili sa mando sa bakuna sa COVID-19 o hatagan nini og back pay dayon ibalik ang ilang mga ranggo. Mapasigarbuhon nga gipahibalo usab sa White House nga kini nga mga mando usa ka pagbag-o sa pulisya sa militar aron unahon ang pagkuha nga nakasubay sa merito o pagwagtang sa mga akomodasyon alang sa mga wala makaabot sa pisikal nga mga kinahanglanon sa serbisyo. Sumala pa nining hatagan usab og prioridad ang mga grupo sama sa mga minorya, kababayen-an o mga baldado sa pagkuha og trabaho. 4 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taklas buntag o karong pagsubay na sa mga detalye nga balitang lokal. Ginatuhan karon sa Tagum City Police Station nga posible matud pa nga napasmuhan si alias JR, 27 anyos kansa nanigbas og senior citizen kagahapon sa buntag sa terminal sa Dakbayan sa Tagum sa Davao del Norte. So bay sa investigasyon sa Tagum PNP, naila ang biktima nga si Maria Lura Imbodo, 76 anyos og residente sa Mungkayo, Davao de Oro, og nasayra nga igo lamang unta mo biyahe padulong kini sa Isulan, Sultan Kudarat ang biktima. Og suma pa sa mga otoridad, misakay si alias JR sa van gikan sa Mawab og sa dihang pag-abot sa terminal sa Tagum, kalit na lamang nini nga gibira ang buhok sa idaran og gitigbas ang biktima gamit ang dala nini nga sundang nga miigo sa dalunggan usab nini. Ang mga panghitabo ang dali usab nga narespondihan sa otoridad og daling gidakop ang suspitsado. Sumala pa sa investigador sa Tagum PNP nga sa dihang gipangutana ang suspitsado kalabot sa nabuhat nini, igo ra kini mitubag nga misyon matud pa nini nga mupatay og tao. Apan dili interesado nga murusog kaso ang 76 anyos nga biktima. Samtang sa laing bahin, gikatakda nga pasakahan og kaso ang sospek kansang nanunggab sa usa ka merchandiser sa mall gumikan lamang sa dula nga bato-bato pika. Dako sumala pa nga pagbaso sa suspitsado nga giila nga si alias Alvin. Ingon man nga wala kini laraw nga patyo ng biktima nga si alias Novi. O nagdala lamang kini og kutsilyon kaniadto nga tungura isip depensa. Sumala pa sa suspitsado nga nangandam lamang sumala pa kini
gumikan adunay dako nga posibilidad nga tabangan kini sa mga tabangan kini sa mga kauban sa trabaho sa biktima nga kabahin usab sa midduwa sa gikaingon nga bato-bato pika. Mapil na ito pagmahay kay iwit naman bilang pagtago paano maiwit naman bilang itong kalagot yun mawa mo itong sarili yun sabi na kita na iunhan na piki na reglado na hindi na ito hugang ma'am na supol kita kaya kita may iunhan ako hangyan ako siya kato wala ko atensyon na yun sa ma'am ako nagdaw kargada kay bisig tabangan nila ako atensyon na kay di mata kriminal tao na tao na buwan to ganana tao ako lang bipinsa lang ko kay basig kita kung ano lakahon mo wala kung saba kung bubat ko o gidala na ko to kay para bisig tabangan ko nila ba mo to ma'am niya kung matambag na ko siya minyo nang tato siya ay nami anak hindi na magbinata kay parehas magtarakuan trabaho hindi magdudula na dito kay pareha ng babae mapatos ng babae anak tatik pura pitik na hinay kusog biya ang ingo siya minyo man siya dapat di na magbinata kay parehas magtarakuan ang giningaw sa skuha na kanang patyo na usab boss kung patyo lang tika dugay ka patay ba tinuod ng patyo ng tika oh first time ang part ni ma'am dapat mangyo lang na dunggaban ako mamba kung ngay ko pasaylo siya kay nang nabuhat ako to pero kabalong mo siya nang nabuhat ako to bisag iyang asawa kung atuon mas ko duro siya anawon mo yung asawa kung ingon na siya ako ngay ko pasaylo siya nang nabuhat ako to kay murag ala ko sung init ba kay siyempre gunam gunyagod Dugang pa sa suspetsado nga sulod sa kapin na duha ka tuig nga prag-ipon niini sa iyang uyaba wala matod pabisan o kausa nga nadapatan niini ang iyang uyaba hinungdan nga grabe sumala pa iyang kalagot ang gibati sa higayon nga nakita niini ang bukol sagtang sa iyang kaipon nga sumala pa nga mas gidakon pa sa usa ka pesos. Gilimod usab sa suspetsado nga nagbahad kini sa biktima pinaagi sa chat ingon man nga nahitabo ang pagpanunggab gumikan gisumbag matod pa kini og una sa biktima sa abagang bahin niini. Isip depensa gilayon kini nga nanunggab sa baga usab sa suspect apan kipaklaro niini nga dili gumikan sa selos ang hinungdan nga nabuhat niini ang krimen samtang nagapangayo og pasaylo ang suspetsado nga ngadto sa biktima nga si Novi o gananawagan nga iatras na lamang ang kaso. ay dala sinos ko mama wala mang bagay siyempre partner ako wala juga aking dapat na kung saan ako palagot kung saan ako sapot yung mga ma'am wala nagtilog ko sa situwa dugay-dugay na miyan na sa tuyo yung ipon pero nakita na ko mamba sa akong partner na naibukol sa anta di ko ka ako kuhaan ma'am niya siyempre ako na partner ako may padapat sa akong partner niya 10 taon na noon padapat na ng buo agtang i-ato na ko sa to sa kuhaan sa yang trabahoan tingnan ako part anong nabuhat ng sa akong kuhaan partner na babae man ako may patol mga anak buha ko kayo kay minyo nung takaw mong binata o mong tigpitik pa mga anang bilang taon na na alas ko ang pagsulod na ko dito giinang ko na ay ayun lang rin part kasi isolve ganito man ako sa trabahoan na suka na umayo ba sus kay ni ana man siya na kanang ayun lang rin part kay ito lang sa gawas istorya respeto na ko yung trabaho kay para dili ko makuan ba sa yung manager gawas ko kay ipaabot ako sa gawas uli ko kay duda na ko kay basig tabangan ko nila ba nagdala ko nagkuan sila mang wala ko iwa ko intention na patyo na ko sa mama ako lang nagagada lang ko ba kay sa defense sa tabangan ko nila ba pag umaman pag uli na ko pagbalik na ko sa isim natingalam ko ma'am na naan mo sa dito dahil nag-atang mamandaan dahil wala ko din kuhan ang siya raw makita ni padong sulod pag sulod niya basta ililingis sabay duros ko ba ibig sumbag ko niya ko ay gusto ko sa nagduol ko ba istoryahan ako siya anong ato abo kasi sumbag mo niya pinakalit naumang ko niya ito ma'am puro nilikay ako dito ko na ito yun po tinawag ko sila ma'am ang yan sa kandar ko dito nidagan sulod mo na ito pakita ko ang malakas pandagan Ni Alvin ang suspetsado. Samtang nga dugang pasto nga balita nga lokal official na nga giaprobahan sa Sagunyang Panglungsod sa Davao ang Panigan Tamugan sa Watershed Ordinance of 2025 nga nagtakda sa Panigan Tamugan Watershed og ang mga palibot nini isip usa ka protektadong tinubdan sa tubig
nga pang-inom usab diri sa Dakbayan. Ang ordinansa nagtumong sa pagpreserba sa integridad sa watershed nga nagasilbi usab isip panguna nga tinubdan sa tubig pang-inom dinhi sa syudad. Subay sa mga balaod ginadili na ang mga kalihukan susama sa land conversion, water drilling, pagsunog sa kakahuyan, paglabay sa basura o quarrying sa sulod sa watershed area. Ginadili na usab ang pagtukod og mga bag-ong residential o commercial sa sulod sa boundary sa watershed area. Ang mga kasamtang residente magpabilin apan dili na kini makapadayon sa pagpalapad o magtukod og bag-ong mga istruktura gawas lamang kung alang sa mga kinahanglan nga pagpaayo. Ang mga maglapas sa ordinansa pag-atagan og multa nga dili mo labaw usab sa 5,000 pesos o pagkabilanggo sa dili mo sobra usab sa usa ka tuig. Apan ang mga makalapas mahimo nga mupili nga magbayad o multa o magbuhat og community service inay nga mag-antos o gasilot. Ang ordinansa usab nagtugod sa proteksyon sa mga katungod sa mga indigenous sa peoples kung IPs o sa ilahang mga katungod sa ancestral lands sa watershed area. Gisuportahan ang ordinansa sa Interfacing Development Interventions for Sustainability nga nagahatag usab og gibukaton sa kahimtang sa IPs o mga lokal nga residente nga voluntaryong nagpanalipod sa mga lugar. Mitagana ang lokal nga panggamhanan og 5 million pesos alang sa pagdumala og pagpanalipod sa mga watershed area. Ang ordinansa ginlauman nga daling ipatuman pagkauman sa pirma sa mayor nga target nga maaprubahan sa dili pa moabot usab ang eleksyon karong nga Mayo. Apektado ang napulo ka panimalay o napulo ka mga residente human nga gilangoy og dako nga kalayo ang mga boarding houses sa Puro ka 26B Riverside maaning Dakbayan sa Davao. Pasado alas 9 sa buntag kagahapong adlaw. Saysay pa sa mga residente nga aduna sila nadungog nga mibusikad nga gituuhang usa ka gasol ang tinubdan. Hinuon gilayong narespondihan sa kabomberohan ang mga o ang maong insidente og paspas usaba nga nakapanghipos sa ilang gamit ang mga silingan sa boarding house. Hinuon walay gikataho nga natrap ug naangol sa maong insidente apan ang mga nag-abang halos tapot lawas lamang ang nasalbar gumikan na sa kapaspas sa panghitabo. Tungod gama lamang sa light materials sa mga kabalayan nga gipanag-iyahan usab matud pa sa usa ka gema. Gani gikan na yun sa kagawad sa maong lugar nga andam kanunay ang mga barangay nga mutabang alang sa mga apektado nga pamilya. Wala pa. So far, walay balita nga na-casualty. So safe ang tanan, ang balay lang. Bali, ang nakuha namong data karon initial is napulo ka balay o napulo ka pamilya. Diri sa sitio Mayrin, no? Puro ka 26B. Karon natin evacuation center, abri atong barangay, abri ang ato ang eskwelahan. So karon magbuhat kog assessment karon, kuyog sa ako mga responder, kuyog sa ako mga barangay health workers o prop leader, magbuhat kog assessment karon para maibala na to sa atong laka nga buhaton. So sa mga kabarangay nako nga sa barangay Maa, mga parente, mga silingan, naatay duga nanapuntay sunog na itabo no. So abre nga itong barangay sa inyo ang hinabang. Ang tipik sa pamahayag ni Kagawad Lyndon Banson. 14 minutos na nakalabay sa Lasay, Santa Cruz buntag dugas nga balitang lokal miabot na sa 12% nga physical completion rate ang Samal Island Davao City Connector Project. Uban ang 4.76 kilometers nga tulay nga nahumana og 11.87%. Nagapaday paghihapon ang proyekto subay sa lara og gilauman nga matapos kini sa Setyembre tuig 2028 samtang ang mga trabaho sa pundasyon nagpadayon nga walay problema. Gipasabot ni DPWH Senior Undersecretary Emil Sadain nga ang kahinungdanon usab o kamahinungdanon sa pagsiguro sa mga safety protocols ilabi na sa panahon sa pagtrabaho sa Pakiputan Strait nga usa ka delikadong lugar nga adunay aktibo nga marine traffic. Sumala pa nini nga ang China Road and Bridge Corporation o ang project consultant nga Perth Consult International nagapasiguro sab nga mga safety measures ana aron nga o niini aron nga maprotektahan ang mga trabahante ug mga behikulo o gagihimo ang mga lakang aron nga malikayan ang kadaot sa palibot. Kagahapon adlaw humana ang 73 sa 110 nga gikinahanglan nga board files alang sa land sa Davao City side samtang nahuman na usab ang 74 ka mga files sa Samal side. Nagaparin pa ang board file activities alang sa marine og land sa maong tulay. Ang land acquisition nagapadayon usab din na 71% sa mga gikinahanglanon nga yuta
sa Davao o sa Dakbayan sa Davao ang nakuha pinag-usab sa negotiated sale og 88% sa mga napiktuhan nga lote sa Davao ug Samal ang na-turnover no sab sa DPWH. Ang proyekto gipunduhan pinag-usab sa 23.52 billion pesos nga official development assistance loan gikan usab sa nasod China. O nga makompleto na ang SIDC nga tulay maglangkop kini og duha ka linya sa matag direksyon, ramps, roundabouts ug mga marine ug land viaducts ang tulay nga adunay 275 meters nga main span og mulatas og 1.62 ka kilometro sa marine area nga magpalabusab sa regional economic development o ginalauman nga magpakunhod sa kabug-aton usab sa dagang sa trapiko. Kay nunduman nga niadtong Oktubre 27 tuig 2022 nahitabo ang groundbreaking ceremony nga gipangulan usab ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. isip ti mailhan sa pagsugod sa mao nga proyekto. Samtang sa laing bahin nagmalampuson ang Police Station 1 na Santa Ana sa pag-aresto sa ikatulong nga most wanted person sa regional level nga gipangita sa balaod gumikan na sa 40 ka kaso sa rape. Ang operasyon nga gihimo nga walay natala nga kasamo kag resulta sa pagdakop sa suspetsado nga nailhan nga si alias Rosa o Rasa nga karon na magatubang og mga kaso nga walay gipahimutang nga piyansa. Nahitabo ang pag-aresto sa Puro Santo Niño relocation na Mintal Tugbok at Davao City. Sumala pa sa Davao City Police Office kung DCPO nga ang operasyon sa kadakong kalampusan na gumikan nagpamatuod kini sumala pa sa dedikasyon sa DCPO sa pagsubay sa mga individual nga adunay mga outstanding warrant of arrest o sa pagpanlipod usab sa hustisya pinaagi. Sumala pa sa pagpasaka og kaso batok sa mga naglapas sa balaod. Gihangyo usab sa mga otoridad ang aktibong papel sa komunidad aron masiguro ang kaluwasan sa syudad, pinaagi sa pagbantay, pagtaho sa mga suspitsadong ang kalihukan o pagkoopera sa mga law enforcement. Dugang paniini nga ang malampuson sa pag-aresto pahinumdom sa padayon nga paningkamot sa pagpanalipod sa hustisya o pagserbisyo sa mga tao ning dakbayan sa Davao. 17 minutos na nakalabay sa Lasay Santa Cruz buntag dugas nga balitang lokal. Nagpahimangno ang Environmental and Sanitation Division sa City Health Office sa mga negosyo nga i-renew ang ilang sanitary permits nga usa ka mahinungdanon nga rekisito sa alang sa pagpadayon sa ilang operasyon. Gipasabot ni CHO Sanitary Inspector Ginolig sa ka-Ingles nga human makuha ang business permit logo. Kinahanglan nga ang mga establishmento sa food and non-food mudangop sa CHO office aron nga mag-request og sanitary permit. Gikan usab sa opisyal nga magsugod ang ilang opisina sa mga inspection human sa renewal sa business permit aron nga sigurohon nga nagsunod ang mga establishmento sa mga gikinahanglan nga mga rekisito sa panglawas o kalimpyo. Ang checklist naglakip sa pag-verify kung kumpleto ba ang mga health certificates sa mga trabahante o kung adunay pest control programs. Sumala pa sa nisgotong opisyal nga ang mga establishmento nga dili makasunod sa mga rekisitos, mamahimo makasinati og sanctions or rekomenda sa pagdili sa ilang pag-renew. Duga panini nga sa mga seryosong kaso sama sa food poisoning, mamahimo dayon nga ipahunong ang operasyon. Gihangyo usab ni ka-Ingles ang mga Davaoenos nga itaho sa CHO Environmental Sanitation Division kung adunay mga kalihukan nga makasamok susama sa baho o kasaba. 19 minutos na nakalabay sa Lasay Santa Cruz buntag ug karon na sa ato nga mga detalye sa balitang nasyonal. Gisertipikahan og urgent ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang sugyot nga pagpuspon sa bar parliamentary elections karon tuiga. Kini may gikumpirma ni Presidential Communications Office Secretary Cesar Galvez. Gikatakdaon ta nga sa Oktubre 2025 ang labing unang parliamentary BARM elections. Ang sugyot sa Malacañang may subay usab sa himong pamahayag ni Senate President Chis Escudero nga gisertipikahan nga urgent sa Pangulo ang mga sugyot. Sa karong ginesgutan na sa Senado ang mga sugyot o tumong nila nga mapasa kini sa second reading aron sa ingon nga sa mosunod nga semana maaprubahan na kini sa third and final reading. Wala na usab naghatag pa og pagpatin-aw si Secretary Chavez kalabot niini. Dugang detalyes sa balitang nasyonal. Nakonbikto sa kasong graft ang usa sa mga akusado sa kontrobersyal nga 24 million pesos textbook scam niadtong 1998 nga si Mary Ann Maslog human mamatud-an nga sad-an sa Sandigan Bayan. Sa promulgasyon nga kaso gisintensya
gisentensyahan sa Sandigan Bayan 2nd Division si Maslog og hangtod sa napulo ka tuig nga pagkapriso. Una niini gikasuhan si Maslog kauban ang duha pa nga sila si Emilia Aranas o Ernesto Gianga tungod sa pagpameke sa mga records sa secure payments gikan sa Department of Budget and Management. Diin ang iyang mga kauban nga sila Aranas o Gianga so sama nga nakonbikto sa o gisentensyahan sa Anti-Graft Court sa labing taas nga o sa mas labing taas nga napulo ka tuig nga pagkapriso ni adto nga 2020. Ingon man nga nabutanga sa archive ang kaso ni Maslog human kikataho nga nitaliwan kini ni adto nga 2019 apan ni adto nga Setyembre 25 sa nakalabay nga tuig na diskubrihan sa National Bureau of Investigation kun NBI nga buhi pa siya human ang iyang fingerprint mitugma sa alias nga iyang gigamit nga si Jessica Francisco kinsa napriso tungod sa pagkalambigit sa laing scam. 21 minutos na nakalabay sa alas 6 sa taknas buntag dugas nga balitang nasyonal. Nakatala og 0 fatalities ang Civil Aviation Authority of the Philippines kung kaap og pag-ubos sa mga aksidente sa mga palupar o sa mga tugpahanan ni atong nakalabay nga tuig. Kung itandi sa datos ni atong tuig 2023 sumala pa kang kaap Director General Captain Manuel Antonio Tamayo nga nasa kinatibuk ang 13 ka mga airport accidents sa mga nagkading bayad usab sa nasod ni atong tuig 2023 ang natala samtang atong tuig 2024 kung sa nakalabay nga tuig adunay upat lamang ka mga aksidente ang na-record. Dugang pa nga ang tanan ang natalang insidente ni atong nakalabay nga tuig may gikan usab sa General Aviation and Training samtang nagpapilusab dinhi sa Commercial Aviation and zero accidents o fatalities. Ikalambigit usab sa kaap official ang maayong nahimong outcome sa striktong implementasyon sa safety programs nga mas strict usab nga oversight o pagdumala sa aviation operations o pagtinabangay sa stakeholders sa aviation industry. Samtang sa laing bahin gikataho sa Philippine Coast Guard kung PCG ang laing interception sa China Coast Guard sa mga personahe niini nga niduol sa usa ka Filipino fishing vessel sa West Philippine Sea. Unang nakadawat og distress call ang PCG gikan sa usa ka Filipino fishing vessel 17 nautical miles sa southwest sa Silanguen o Island Zambales. Kabahin na sa usa ka mangingisda nga sakay sa barko kay namataya samtang anaa sa tunga sa dagat. Matod sa tigpamaba sa PCG for West Philippine Sea kung WPS Commodore J. Tariela ang BRP Cabra ni pahibalo nga muhimo kini og retrieval operation apan napugos sa pagpakunong sa barko sa CCG-3304 ingon man nga wala madugay nakaikyas sa usab ang Cabra apan gisundan gihapon sa CCG. Humana makagawas sa barko sa China ang BRP Cabra mi paingon sa nahimutang sa namataya nga Pinoy o na-recover ang lawas balik sa Subic, Zambales. Sa pagbiya sa BRP Cabra sa ilangan nahimutangan ang BRP Teresa Magabanwa maoy mipuli sa pagbantay sa kadagatan o nakigati sa masadagkong mga barko sa China. 23 minutos na nakalabay sa alas 6 sa taknas buntag dugas nga balitang lokal. Gipamahayag ni Department of Labor and Employment Condoli Secretary Bienvenido Lagisma nga tumong sa ilang ginapahigayon nga Career 2025 Job Fair mayroon nga matabang usab ang mga pugo workers nga nawad-an og trabaho. Sumala pa sa sekretaryo nga subay sa ilang datos ana matud pa sa usa ka gatos ka mga IGL workers ang nakihiusa sa unang adlaw sa job fair ni adto nakalabay usab nga adlaw. Hinon gibutyag usab sa mao nga opisyal nga ang mga ihap may layo ra usab sa halos 40,000 nga ihap sa mga apektadong IGL workers. Pipila sa mga natumbok nga problema ni Lagisma mao ang kadalanan sumala pa sa mga ginadalit nga sweldo sa mga trabaho sa job fair mao ang entry level sa minimum wage. Gikan usab sa kalihim nga ang IGL workers may adunay taas nga sweldo og aduna usay mga benepisyo niadtong panahon nga nagatrabaho pa kini sa pugo. Giidot usab ni o gibutyag usab ni Lagisma nga adunay mga employers ang nagaingganyo usab mga high-end jobs rason nga nagalaom usab ang naiskuto opisyal nga makasulod usab ang mga IGL workers sa maong mga trabaho. 24 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takos buntag karong pagsubay sa mga detalyes nga balitang nasyonal o balitang internasyonal. Gisuspindi una ang bathing ritual sa Northern India tungod sa gikabalakan usab nga ubay-ubay nga mga manimbahay ang
katalo sa og ikabalak nga namatay og naangol human ang pagdasok usa o pagdasok sa mao nga dakong religious festival. Pero pag ginahulat karon ang kumpirmasyon sa kasulti sa mao nga kagubot sa riverbank kundi nagabilin o nangabilin usab ang mga sapot, sapatos, sabon o mga backpack samtang nanibat ang mga katawan. Gibana-banaan sa mga otoridad nga mo kabot usab sa usa ka katus ka milyon ka mga tao ang nanambong sa Bathing Day sa Kaumba Mila usa sa labing dakong religious festival sa tibuok kalibutan. Apan bisan pa man sa pagsuspinde sa mga organizer sa Bathing ritual, libuan gihapon ang mga naningkamot o libuan gihapon ka mga individual ang naningkamot nga makahimo og makahimo sa gitawag usab nila nga balaan nga paghumol sa suba kon Holy Deep. Samtang sa laing bahin na gitugutan sa Israel ang libuan ka mga Palestinian nga makabalik sa Gaza Strip. Human gitangtang sa nasud ang pagsira sa amihanan sa unang higayon. Ngunot kini sa 15 ka bulan nga panagasangka tali sa Israel ug Hamas. Apan nasubay sa gipatuman nga ceasefire ni himong mas sayon na ang usab ang pagtabok sa mga lungsuranon. Makita ang mga tawo nga nagadagayday gikan sa amihanan diin nagdala sa ilang mga butang o naglakaw nga walay hapin ang tiil sa main highway. Ingon man nga ang nakatabokas rausawa sila nga wala inspeksyon sa Netzarim koridor o sa military zone sa Utlanan tali sa Gaza City o Israel. Sulod sa usa ka tuig ang mga Palestinian nga midangop sa mga kampo sa tolda ug mga eskwelahan hinam-hinama nga mubalik sa ilang mga balay bisan pa sa kadaot nga nahimo sa gubat sa ilang mga kabtangan. Gipahibalo usab ni Defense Minister Israel Katz nga ang Israel magapadayon sa pagpatuman sa ceasefire apan ang bisan kinsa nga makalapas o magabuso niini adunay tulubagon. 27 minutos na nakalabay sa alas 6 taknas buntag dugang sa balitang internasyonal. Miluwat og kamanduan si US President Donald Trump nga temporaryo nga gipahunong ang tanan nga mga federal grants o gapautang. Sumala pa ni White House Office of Management and Budget Acting Director Matthew Bai nga kinahanglan nga temporaryo nga suspendihon sa tanan nga mga ahensya ang federal nga mga aktibidad nga adunay kalabutan sa obligasyon o pag-disbursement sa tanang mga federal financial assistance. Din ang naasay nga memorandum ang gi-issue ni Trump nga makapikto sa pipila ka trilyon sa government spending o ang paghunong sa mga programa sa publiko nga makabenepisyo sa milyon nga lungsuranon sa US. Nga sumala pa wala kini nakapit usab sa mga benepisyo sa Social Security o Medicare o ang naglakip sa tabang nga gihatag direkta sa mga individual. Ang lakang mao ang labing bag-o nga direktiba ni Trump aron nga makontrol ang federal funding nga gipasa na sa Kongreso. 28 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag o karpagsubay na sa mga detalye sa balitang espesyal. Nabulabog human nga nahagbong gikan sa atop ang usa ka lalaki sa Tamara, Thailand. Human kini nga ning karatil o gadagal gumikan nga nasakpan nga nanilip sa usa ka babae. Tungod sa pagdali-dali nini og niikyas na hagbong ang maong lalaki gikan sa atop ngadto na sa garahe sa usa ka balay. Subay sa investigasyon sa kapulisan sa second floor, matud pa nanilip ang maong lalaki sa babae apan nabulasot kini sa gabok nga bahin sa atop sa garahe. Diin kini nakaambak daling ning barog ang maong lalaki gikan sa pagkahagbong og ning karatil pagdagan palayo og gisundan siya sa babae iyang gisilipan nga do napay dala nga bunal apan natingala ang mga residente or kauban sa babae nga wa man lang yun siya napiang sa iyang pagkahulog nito panahon na. Napriso apan nakapiyansa ra ang mga lalaki og nasuta nga tirador dahil kini sa mga underwear sa mga babae kundin. So hiro nini ang hayhayan matagabi og kawaton ang mga nakahalay nga mga underwear sa iyang mga gibiktima. Detalye na sa balitang negosyo. Target sa Department of Agriculture kundi nga makaani og 20.4 million metric tons nabuga sa karong tuiga mas sa taas og 400,000 metric tons sa tandi kaniadto nga tuig 2023. Sumala pa ni DA Assistant Secretary for Special Concerns and for Official Development Assistance og spokesperson Arnela de Mesa. Positibo ang ilang ahensya nga makabuot ang maong target gumikan sa gipaabot nga masanindot nga panahon na sa nasud. Dugang pa sa opisyal nga mao kini ang ilang nagapadayon nga mga programa
programa o giplanuhang mga kalihukan aron matabangan ang ilang departamento nga makabuot ang target nga anit karong tuiga. Sumala pa niini nga positibo sa ang panglantawan ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. nga moabot sa 20.4 million metric tons ang nga bugas o humaya nga nahibili na sa mga bodega sa National Food Authority kun NFA. Samtang si Demesa niingon nga ang budget nga ilang padayon nga gipangapod-apod ngadto sa mga mag-uuma sakto na aron na makaabot sa maong level sa ani karong tuiga. Matod pa sa opisyal nga mas taas ang budget nga gihatag sa mga lokal nga mag-uuma gikan sa National Rice Program aron mamintinar usab ang abunda nga ani sa nasud. Dugang paniini nga sugdan usab karong tuiga ang pagpatuman sa giusab nga rice tarification law. Diin ang budget allocation nga nadawat sa Rice Competitiveness Enhancement Fund kun RCF ni triple gikan sa 10 billion pesos ngadto sa 30 billion pesos. Bili sa piso batok sa langyaw nga salapi US dollar 58 pesos and 42 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 49 centavos, Singaporean dollar 43 pesos and 42 centavos, Saudi Arabia rial 15 pesos and 56 centavos, samtang sa atong euro 61 pesos and 25 centavos. 31 minutos na nakalabay sa alas 6 antak na subuntag karong pagsubay na sa detalles ng balitang sports. Napili nga Athlete of the Year sa PSA Annual Award si Golden Boy Carlos Siulo alang sa iya makasaysayan nga double gold medal nga kadaog sa Paris Olympics o gipaambit ang kagayunan uban sa iya igsoon nga si Carl Eldro sa ceremonials. Gawas kang Carlos gihatagan sa special citation si Eldro sa iyahang mga nahimo sama sa pagdaog sa bulawang medalya sa AGO Gymnastics Championships. Human sa awards night nga gipahigit sa Manila Hotel. Sila si Carlos Oga Eldro ang nagaksanay o nagpahulagway uban sa ilang tagstag sa usab ka mga tropiyo. Naghimo og kaugalingong pangalan si Carl Eldro sa gymnastics ni atong Nobyembre diin. Nakadaog kini upat ka mga bulawa nga medalya sa usa ka gymnastics meet sa nasod, Thailand. Sa showbiz balita, makita karon sa usa ka rock musical nga Next to Normal ang aktres nga si Nikki Valdez. Sumala pa ni Nikki nga buot gayud kaayon niya nga mahimong mahilakip sa theatrical performance ni ini. Hilabi na nga adunay mensahe kini nga dala ngadto sa tanang mga viewers. Ang Next to Normal maoy sentro sumala pa sa mental health sa usa ka inahan nga adunay bipolar disorder. Baylo-baylo ang gina-actingan ni Nikki o sa mga kauban na sab niini nga mga veteran actress nga si Sheila Valderrama Martinez. Diin ang role sab niini maoy isip usa ka inahana. 33 minutos na nakalabay sa alas 6 antak na buntag mga kapumbat nga balikan ang mga nag-unang tulis ng mga balita karong mga orasos. Nga top story Pangulong Trump mo pagguwa og executive order nga pagwagtang sa mga transgender sa US military. Sa balitang lokal, 76 anyos nga lola gitigbas sa lalaking napasmuhan. Sa balitang national, pag-postpone sa parliamentary elections karong tuiga gisertipikahan nga urgent ni Pangulong Marcos Jr. Sa balitang international, bathing ritual sa Northern India gipasuspende. Sa balitang espesyal, usa ka lalaki nahagbong gikan sa atop human nga nanilit ngadto sa usa ka babae. Sa balitang negosyo, 20.4 million metric tons sa target nga maani karong tuiga sumala sa DA. Sa atong balitang sports, manag-igsoong Yolo nakadawat og pasidungog sa PSA Annual Award. Sa showbiz balita, Nikki Valdez nahilakip sa usa ka rock musical nga Next to Normal. Mga kabombo mo ito naglangkob sa mga Bombo News and Views sa Morning Edition. Adlaw karon nga Huwebes, pizza 30 sa bulan sa Enero 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandiling. O kini usab si Bombo Dario Formento para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!